and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. O sa pabura ang imong gikinahanglan? Itugot nga yato tika to sa imong inahan, Amaya. Jeff! Imo kong balibaran? Gusto na kong hugasan ang akong nga, Amaya. Kasi imong kipuhat ng pagbiya ito sa inyo. Labi siguro, namansahan na ako pagkatao sa nahuna sa imong inahan. Mahimong negatibong akong dating sa iyong imahinasyon. Huwag yun umabot si muna, una. Ug mao ginadili ako gusto kung may tabo. Karabang ako'y mapasanginan sa usa kay tabo nga huwag yun utak ng lapot. Please be fair. Kung gusto niyo makapot ng imong ginam ko. Ihatod ka ito sa imong inahan. Ha? Pauli. Ma, okay ra ka? Naibaw ko kung sa kabugat ang gibati niya ng imong inahan, migo. Bitan totoo na, pero deep inside, way kabutangan sa kasakit ngayong gibati. Akong suwayan og tawag sa Maya, ma. Aron magkasulti mo. Ayaw na dong. Okay ra ko. Ayaw kabalaka. Si Amaya. Hello, Amaya. Hain man mo! Nga nung may tao diri sa bay. Di ami sa ospital. Wa ba dito kasultihi? Nga, ni ami karon sa ospital. Ni ang ospital si Mama. Hay mga ospital ah. Muanha ko. Ma, be happy. Jared, how could you say that? Ha? Unsa paglipas sa mong inahan nga? Kinahanglan gyud nga maglipay siya, tita, tungod kay muani si Amaya. Tinuod ba, Jared? Ate, imo na ni higayon. Hangyo si Amaya nga mo pauli siya sa inyo. Maugid na akong buhaton, Roy. Andam kong muluhod. Ayaw sa anak, ma. Ayaw lang kipalabig. Paubos kay yatakan kag samot ni Amaya. Sorry, ma, sorry. Pero karon hangyoon ti ka nga ayaw ginagbuhata. Muluhod? Ayaw na, ma. Sobra na. Hangyo lang, pero ayaw gid siya ludhi kay katawan ron niya ka. Binli sa gamayng respetong imong pagkainahan, ma. Ayaw ihurot ang tanan nimong kaayo sa pagpakita ni Amaya. Ako na yung maabli. Uy, nialagi ka. Ganihar ka din ni Part? Oh, nagkuyog min Jared. Kinsa na, Roy? Kami si Jeff, ma. Pasalamati siya nga mo'y nagsigig hangyo na ako nga papaulion yung kuno ko kay naluoy siya nimo. Tabi sa ninyo ha. Mugawas ako kadiyat. Yasa mo. Grabe. Huwag ko magdahong nga bisag i-turn down nimo ang offer ni Jeff. Mura na siya gwa. Iya kang kisabot. Ug naluoy siya nimo. Hibaw ba ka nakatila kong sermon anak niya? Dahil nakitaan ko niya. Ano na kay kunyang gikasab-an kay wa ko na ko'y respeto sa akong inahan. Wa ko na ko'y puangod nga nakaako sa paglayas. Hapit na ko muhilak sa kauwaw. Tuwid kay diha ko niya yaw-yawi at tubangan sa mga tao nga iyang gihangyo para matabangan ko nga makatrabaho ko. Hadlok lang dayon ko nga iya kong ipataktak sa akong hisudlan kung dili ko mobalik nimo. So, utang na mo ni Jeff ang imong pagpakita ron din ni? Dili kay dili rin siya makita, tita. Kung dili, niya siya ikauban pagbalik. Kay mupauli siya, tita Dalia. Unsaon tamang ka sa pagpasalamat, Jeff. Ayaw, tita, kagamay rin nga ako nahimo. Pero, nakasabot ko nga, dako kay nag-impact diyan nimo. Pero, di na kinahanglan nga, pasalamat ka, tita. Kay nakasabot yung kayo ko. Kung sa'y pagbati niyo mo inahan. Pwede buyag, Di mas pagarbos akong kagulingon, no? Sultihan ta lang mo. Nga mahal kay nako ako inahan.
labaw pas kong kinabuhi. Kaya naibaw ko nga dili lalim ang iyong pagdada na mo mga anak sa inyong sapakan sud sa siyang kabuhan. Naglatay sa uso kalgoslanot ang iyong kinabuhi sa panahon sa iyong pagpakatawa na mo. Maong Amaya, magginero na ha? Ayaw na gyud pasakiti sa mama nimo. Kadukik yun ang gaba, Amaya. Wag binutan ha? Yes, sir. Jeff, Tita? pagaksa ko dumpi. Salamat. Salamat kit kaayo dong. Di ko gustong mag-uol ka, tita. Lipay na ko. Sobrang kalipay nga akong gibati ron. Okay na kayo akong gibati. Maong Jared dong. Pakigsultihi ang doktor nga mapaulit na ko sa ato dong. Wala kay plano nga masud og balik dito? Hey, Murag mas lingaw kang nagpa-despedida sa nurse station. Amgi imong napasuan niya ba? ay, way nakapasar eh. Ang akong gibuhat, ako na lang gibusog ang akong mga mata sa ilang kaanyag. Pero way nakapasar eh. Kabaw sa da. Nya, kumusta naman sa Lida? Sa salida. Ang isina sa inhalok anak. Nalipay ko nakadungog ni Maya nga nangayo og dispensa siya ginahan. Wow, job well done. Congrats. Saludo ko nimo pare. Kamao ka gyud. Ya, alis ako. Susiho na ako, okay na bagid sila. Sige. So, let's go. Unsay, let's go, kuya. Okay lang tinuore nga mo pa ulit na si mama? Mori si Doc, aron, mao'y musulti. Yan na si Doc. Mauli na mali ko ka, tita. Yes. Kay okay ra good ang vital signs ni ma'am. Na-stress lang yun na siya. Pero in kaso, og doon na siya pamation nga dili maayo, balik yun ha? Yes, Doc. Salamat, Doc. Salamat kay mi patuogi ka ni Jeff. Na mo pauli ka. Sa pagkatinuod lang, kung wa pa ko bari ni Jeff nga kawadaan ko trabaho kung magmagahi ko sa pagtuman siyang gusto mo pauli ko, dili naman siya ko mapakita ba? Unsa? Kung ako lang pagbuton, gusto siya ko makabuhi sa gapos ni mama. Tuwid kay gibati na ko nga kung magpailawom ko siyang gahom, wag yung mahitabo sa kong kinabuhi. Ngano na kaingon mo ka na? Kana pang daghan bitaw ka dons? Kana pang kuhaan tagkatungod sa pagdesisyon para sa atong kaugalingon? Di siya ko gustong butan oy sa pagkatinuod lang. Ha? Mong angay gid siya magmatngon ining akong pagbalik. Dili lang gid unya siya magpakasayop sa pagbabag ug usab sa mga grasya nga moabot nako. Kay kun iya pa kay nang buhaton, dili na gid unya siya makasakop pa nako. Unsa? Oh. Bisan po niyag maghilak pa siya dugo. Mangita jud kog paagi makatago ko og dili na jud ko magpakita pa. Na, gusto na. Di na tayo maghisgot pa na, Amaya. Unsa ba? Sabay imong gustong atong hisgutan di ay. Ya, di ka masuko. Depende ko sa imong isulti. Ay, na lang. Jesus, siya uy. Mo gina dili na ko gusto ka nang ibitin ko. Amaya, Unsa pa? Unsa man ka? Hay, kung wa naman lang gani kay lami nga ikasulti, no? Nya, di na lami ang imong ipadungog nako. Lakaw na lang. Kay nag-usik-usik lang jud ka sa akong panahon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!